Mayong udto gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Giuyunan na sa Senado ang 14.6 billion pesos nga supplemental budget alang sa mga dapit nga naigo sa bagyo. Megan Yang ug Manny Pacquiao gipaabot sa mga biktima sa bagyo didto sa Samar ug Leyte. Gigamitan og teknolohiya ang pagpangita sa mga missing sa bagyong Yolanda. Og hugtan ng did-an ang pagtukod og balay haduol sa dagat ug sapa. Sa Pagadian City, gidasig ang mga bag-ong napiling barangay officials paghulma sa barangay disaster councils. Si Jong Kajon sa detalye. Jong? Mencho, Gi-awhag ni Pagadian City Mayor Romeo Pulmones ang mga bag-ong napiling barangay officials na muhimong priority ang pagtukod sa Barangay Disaster Risk Reduction Management Council diha sa barangay. Gi-awhag sa mayor ang mga barangay official sa pag-reorganize sa Barangay Emergency Response Team Convert. Himo sa mayor ang panawagan atol sa mass outtaking ceremony kaganyang buntag sa mga napiling barangay officials sa Pagadian City. Buot sa mayor nga andam ang mga barangay sa bisan unsang kalamidad, natural o man-made calamities man kini. Sa 50% sa 50 ka mga barangay sa syudad, adunay mga bag-ong mga barangay kapitan. Napulo sa mga barangay na himutang sa coastal area, samtang uban anaa sa landslide prone area. Ang BERT natukod na sa ubang mga urban barangay sa Pagadian apan buot ni Mayor Pulmones nga tukuron sab kini sa ubang mga barangay. Mencho? Daghang salamat Jong Kajon reporting gikan Pagadian City. Buot sab sa Ozamis City Disaster Council nga makabaton og zero casualty atol sa mga kalamidad. Si Cheng Ordonez adunay detalye. Cheng? Menchu, baguhay lang mihimo ang Ozamis City Disaster Risk Reduction and Management Council ug planning formulation workshop aron makapot ang ilang gitinguha nga zero casualty atol sa mga disasters. Gitinguha sa tulo ka adlaw nga workshop nga matubag ang panginahanglan sa disaster prevention and mitigation, preparedness, response and recovery ug rehabilitation. Matud sa City DRRM Officer Mark Vincent Israel, ang Ozamis City gihimo ang plano isip giya sa local government unit. Lakip na diha sa plano ang saktong pag-andam sa allocation ug paggamit sa local DRRM fund. Matud ni Israel, ipasubay ang workshop sa National DRRMC. Menchu. Daghang salamat Cheng Ordonez reporting gikan Cagayan de Oro City. Sugod karong Domingo, masibya na ang Solar News Channel sa mga RPN TV station sa nagkalain-laing bahin sa nasod. Makita na kita sa RPN TV 9 Manila, Cebu ug Davao, TV 8 Bacolod ug Zamboanga ug TV 12 Baguio. Ingon man karon Lunes, Disyembre 2, bag-o na ang time slot sa Solar News Cebuano alauna sa hapon human sa Solar News Day. Kung bot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sabang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot o komentaryo, mahimo sab ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod sa Lunes pohon. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao. Mga luha sa yutang samaran, nahiagom sa pagbanglas sa pulan, ug sa hampak sa hangin nga bangis. Mga minahal ko, hain na kamo, dili na mamalik ang tanan. Pag binasulay angay nga likayan, huktan ang kalikon sa dughan.
Lantaw sa unahan, kay may paglaong